ang makaroon nila makabusog, tamis, kanang tanduay, unsa sa tinai, pait. Kain mo, pait. Sa ako, dextrose. Kani po dextrose. Tagak man na, magwagit man na dito. Mis makabusog, kailan. Kanang tanduay, mahal kayo. Narag sunod. Gamayan ka, anak. Lumayan ka. Ang Pepsi, benching ko na ko kani. Ay lamang anak. Ako kay laman. Saya dah kog lamang. Kana makaroon ni ang gasto anak, dili ba posible ang 500 gasto anak sa mga ingredients. No. Kay nito na. Sige daw lang, kwentahan la. Ang gatas tagpila. Ang gatas. Ang pila unsang gatas ang gigamit anak. Ingon nato tag 35 baron 32. Nya ang makaroni pa Itlog. naapay pasas unsay pangalan anak Oh, pasas. Pasas All purpose pag yun, all purpose cream. plus cream. All purpose cream. All purpose cream. Dagan lagi ka napapeng kung sana. Oh, mahal kayla mga pila man tanan banabana nimo la pila yung nagasto. 500 sibo ka makakuan kag isa ka kilo. Yang tanduay, 110 yang Pepsi. 25 O, may lamang. Dua. Pepsi. Dua pud ka Pepsi. 35 ra. Dua pud ka Pepsi. Pinta. Hmm. 150. Dako yo gasto na. Kanya di man maka-strong karit kay maka-strongan. Lagi ka nang makakupos may noon ay sa naimo kay kupos daan na. Naimo. Kita ka dyan, ka makapatay. Isa. Isa'y namatay aning ano ni balumang ka? Kinsa? Isa na nung yun namatay. Hello, stansya law. Stansya. Tansya. Amos ko di mo kaong ko ana kay maurag. Ikaw man. Bitok kay purga ang guwa tanan. Ikaw man. Anong kaon man. Kaong. Wa may nagdili kaong ka pero og apay pa imo undi ko mo imo. Kay di man kumukaon. Di po kumugasto kay di man kumukaon. Mahal ang spaghetti la. Barato-barato atong makaroni. Masarap day sa gola lang spaghetti. Spaghetti. Ketchup. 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 Hotdog. Hotdog. Mura. Mura. Dilar na gusto mahal ni. Mahal itong tanduay. Dua ka dyan ka buhok. Palita. Hindi dala man na. Gyapon. Okay mo na. Agay, ana. Patay tayo. Kayo ron. Saray. Patay na ko ron. Ikaw daw mapatay ni Yawak. Palita siya dito Pepsi. Yan na. Ayaw pagpalabi. Ayaw dyan pagpalabi. Pag tarong ayaw paggara. Gara na siguro ka kay dinayig ka. Dahil kung ka bagbagan ka madayig ka. Sobrahan ra ka. Init na pagkay kay ulo lagapon. Sige ka suko. Panama o.
Mainit nga, maura man kag naitik sunod na imong maid bitaw nga gisulugduhan nimo, inigukas ibutang ag sa dapit biyai. Liwat man kang ilna nga katong isuon ni Dilpin. Ag sa dapit maghubok to ara, ibilin ra. Maghayar na lagi daw kag katabang la. Sa may di masukuan na. Galing na. Oh. Maghayar na lagi daw katabang. Isa lang. Isa lang. Pagwa ko doon ka ng guard. Lo. Sa may gayran. Basin Tayaning manok. si panguha ng manok. Parayon nang nangisaw. Nakuha naman. Maguwat lang. Pagtisa ko dito Pepsi. Mapahawamak ko. Hindi, iborta. Oh, piso. Urut na dayang parta. Wala na sa kuha. Pero katong fried chicken na pay duha. Apa man daw doha fried chicken. Isa man i-convert ta sa cash. Na. Isa lang ang fried chicken. 60. Ay, Kuan sige mata-mata sige pangaw sige. alangan, dagan kag lamok. Yang kauta sa akong likod. No nya tag alas 2 na laba. Alas 2 kadlaw na launa mata Gawas daw. manggani ko. Para magpakalot lang. Gawas magay ko. Dakwa ko nadlok. Unsa may imong gigawas? Hindi. Hindi ka pa magawas mangihi. Dira ko. Hindi ko tubig. Hindi ko gatas. Salamat, Auntie Vilma. Vilma. Ay, Vilma Bear. Ito. Anyo Bear. Salamat, Auntie Anyo Bear. Sa unsa? Sa macaroni o spaghetti. Hola. Salamat usab sa tanduay kay ang dextrose. Isa ka buwan ang pagkahimsog nako ani. Galap, ganulay. Mabuak, ibutang. Doon akong kabuak. Ano mo di og duha ikaw nagpalit? Ito na mo. Grabe, gula. Maurot na ni mula. Masayod ba ka nga di mo ko makaurot. Bajan-bajan ang pag-inom na hinay. Bantay maligid, tas pangpang ha. Masalat ng buk. Drin, bulot. Isang adlaw. Isa. Karon dua. Ugma na po, tulo. Dili na reklamo kay na may gidala nga makarong ni spaghetti o isa. Ang mga kanina Ako. Saan lang? na sayal. Short. Ma. Nga. Oo ba nun gani ka karon? Kasi ating kanya ay ang mga anak idol daw ka. Babanin ko karon. Ang sa ilapordo, hinita ka. Nga ba? Maligo. Maligo lang. May pinaktik niya. Nakula. Busog nakula. Ligo nakula. Maoy kanin o pagkaligo ng busdik na. Ay di ka mo burot dito mo ka buklete dito sa kuan.
Ganiya sa wa pa mo kuan. Wa maligo. Karon hinom busog maligo, delikado na. Nagsaray malibre. Ligo to. Batog mo ko daw. Way, bahaw.